Mayong adlaw sa inyong tanan, this is Klein and yung admin sa Little Faith. And this is Carol. Welcome to Bonfire Sessions. And now we are on the third episode of our Bonfire Sessions Perting Dalia. Every week na atay release every Tuesday at 8 a.m. Catch us sa lo amin ni Cara. Kay walay mo sa lo. Sama. Uy! Grabe. Naaday. Okay, so una sa tanan, dili ko mapulan sa pagpasalamat no sa Adventist Media Panabo for inviting me as a podcast sa segment. As a segment podcast o podcast segment. Nga mo participate sa Adventist Media Panabo for podcast segment. Ana, yes, okay. Ana, dito dili na nato lisod-lisod ang kaugalingon. Daghan kayong salamat, Jud, sa pag-invite and isa po ni sa ako ang passion po nga makahatag yun po, makaspread sa love sa Ginoo sa dili lang sa matago sa kung dili sa tanan-tanan, especially to those nga kanang murag vague po jud kayo ba? At least masabtan nato kung unsa gyud ta ka love sa Ginoo. Yes. So thank you po kaayo. Pasalamat po ta sa atong mga active listeners. Of course. Natay mga listeners and also sa mga nag-comment po sila mga insights about sa ato ang na-discuss last time. So last time we discussed about faith. Basically breaking down faith. Atong gi-breakdown kung unsa jud ang faith. Imo po kung gipangutana last car og unsa anong Little Faith ang pangalan sa akong page, and then we have discussed it. Kung na-explain sa inyo ang kanang say urge nganong Little Faith o nganong nagbuhat ko ani ed I think it's a way instruction gyud to sa Ginoo anong gibuhat to nako kay naabot jud ko diri nga kuan nya na feature nako sa Adventist Media Panabo. Sa akong first episode anang ako nga nganong podcast lang man Klein nganong podcast Klein kay ko nga kay wala pa mo kay camera. Actually padungog day to day. And sa mga curious po, no, you can still watch katong last episode of course, nato. So para nindot ang flow sa ilahang learnings. It's either on the pages Little Faith or sa Adventist Media Panabo. Inyo makita-an dira ang ato mga pages. So pasalamat pud mi di ay sa tanan nga nagsuporta kay Pirti. So far daghan kayo og nindot nga mga feedbacks sa ato ang second episode. In fact, sa gikaingon pa ni Cara ganina na ay mga nag-comment sa comment section sa mao nga post, no? Yes. And today we would like to read some of it sa inyo and then maybe talk a little bit about these insights nga ipanghatag sa ato ang mga suking tig paminaw. Okay, so akong basahon diri ang isa ka comment from Pastor Daryl Tipdas. Ana siya diri, amen bay. Amen bay. Okay, so mura pa. Okay. Kani Car na ay murag taas-taas diri nga comment Car. Gusto na ko ni basahon from I don't know if I would be pronouncing your name, but paselo ako mabutcher, but from Novi Clear Tandoy Oda. Nindot kay ang kuan. Taas-taas yun di ang gi-comment ba? Ana siya diri. Faith leads you to trust on Him, move and do the act. I remember the time when I started my application here sa Davao until nag-move nako diri for work. It's very strange and new to me to live here. Pero you just need to take the step and let Him guide you through the journey. Murag leap of faith ba, no? Yes. Uncertain kaayo ang life, but because of your faith, you have to be the assurance na you will be at the position where God wants you to be. So every morning, put your trust to God and have faith on Him. Naadyo yung mga inana bay, para sa imuha na experience, di ba? Naabot ka dito sa SSD car sa Cavite, di ba? Yeah. Iyahang gi-relate last episode, and then si Cara, mamama dito ka. Si Cara, wala siya kabalong. Naabot siya dito. Niya, naapo daw siya pagka-introvert. Pero dito, tungod atong opportunity, nakahimo niya nga pag-conquer iyahang pagka-introvert. Tama ba ko? Yes. No, murag na-practice ko dito. Og storya permente. But anyways, ang ihang gi-share is nindot kayo. Klein, no, kay Marshag, na-discuss po na tong nga about faith ba nga sometimes na ay panahon no nga maano gyud ta Tayo. yeah
but because of our faith magpursige or mag-continue gud ta. And yeah, actually this kini siya is nag-message po ni siya sa kuha. Ay, sure. Kailan man eh? Yeah. Okay, Kailan okay. tapos and nagpasalamat siya sa message or sa discussion nga tong nabot. Timely siguro or murag kuan gud saya siguro kanang na siya mga pinagdadaanan nga natunong lang ana. So it helps. So speaking of inana car, naadyo yung mga times ba nga kanang ang pag-communicate sa Ginoo sa ato is very timely. Gusto lang ako na i-share sa imo bay og sa tanan nato nga tigpaminaw. Actually during my college days naamig yung mga times nga kaning ma-depressed ta, naay mga times nga kanang makapangutana jud ta sa Ginoo, Lord ngano man ni inani. You know what? Every time nga moabot ko sa inana nga mga kuan nga mga panahon, matingala jud ko kay ang message kada simba is murag naki-istorya gyud ang Ginoo sa ako ba. So dito ko makaingon dili lang jud ni kay kaisa, kaduha, katulo, kadaghan jud ni siya nahitabo nga gi-communicate ko sa Ginoo through the messages that I will hear dito sa mao nga church service o sa particular nga church nga akong gisimbahan. Pero ting ninduta gyud sa mga kuan. So God really communicates with everybody. Wala gyud siya pasagan namin gyud sa iba nga kanang makaingon ta nga asa naman yung Ginoo makapangutan na ta. Pero kung if only we would open our hearts, no? Ato jud makita kar nga God is really talking to us. Kaayo jud. So, yeah. Thank you guys. Okay, akong basahon ni sunod nga kuan dire. Si Sir Lem Terona Luma kani kaila pud kuan ni. It's been a dream na makapodcast segment jud ang Adventist Media Panabo and wala jud na dayon. It's a blessing jud kay naara day gihatag og giandam ang Ginoo aron malampos ang tanan. So may God bless abundantly kini nga ministry ug sa uban pang ministry nga pagahimuon sa uban pagahimuon uban sa tabang sa Ginoo. Daghan kay salamat ani kaya kaila gyud ako ni. And then we were planning po diri sa ato ang podcast nga to invite guests. Yes. Isa sa akong mga nauna-unaan aside nga miingon si Kuya diri nga unta magawas ako naong phone pero nindot jud kayo magkuan og guest ay daghan kay kog mga tao nga nahuna-unaan. Actually daghan ko gipang invite na nag-feedback sila nga bay naisa si mong kuan bay ako. Ino dyan ako bay i-guest ti ka diri pohon. Dapat mo gawas mo naa ka diri pohon mo pohon. So isa si Kuya Lem sa kadagandagan sa mga tao nga nakunaon nga mag-guest. So I think by and by or next episode pohon. Next episode inyong makita or dili lang sa amin magkuan pero pohon maka-invite gud mi og guest para sa atoan tanan. Yes. And then kani ikaw siguro ma'am say gusto nimo basahon dira nagmam na pug ko car. Kinsa pa man diri? Gandra car. Akong papa din. Kana car. So ano siya, amen, tinuod ang pagsaling nga way pagtuko lang. So, yeah, murag after po datong podcast na to, Dre, kay nagisgot po mi sa balay. So, na yung mga ingan ako na siyang papaminaw sila. So, while sila gapaminaw, so na sila yung mga insights na nag-share lang po mi. So, nga na. Nag-podcast po mo dito sa inyo ang balay. Grabe ba? Taas sa atong session, no? Grabe ba? Isa na gusto ka oras din saan. Mura siya na-appeal sa among worship. Mura gana ba? About faith. Okay, so, nice. Oh, very, very timely. So, nindot kayo nga to ang na-receive nga mga feedbacks. No? Daghan kayong salamat. Napa isa comment dire pero maglibog ko basa ni kay fire emoji ni from Keith Ian Gabatin. Ug naapay isa ka comment, amen with the pray emoji no from Sir Richie Quijano Arconelia. Okay. So, yes, thank you everyone sa solid support yun sa pag welcome ninyo sa amo ang project which is kani siya the bonfire sessions, of course with video na naanay camera with makita na mo mga naong di pre atong first episode nga tingog lang pero that is one way na of kaning atong makita ba
how wonderful God works. No? Yes. Kani pwede ako ning basahon kay basi mangluod ni ba? Oh, Na dire nag-comment si Annie, ako ni gagaw. yeah. Asya, congrats Little Faith and Adventist Media Panabo. Grabe ka nindot and interesting sa mga topics. On point, nindot kaayo makatuon sa perspective and opinions. Okay, so Wow. actually guys, taas-taas yun siya, no? Isa yun siya ka oras. Pero if you would just listen to it, daghan kay tag makutlo. Mas kag mga ginagmay nga mga learnings, mga butang, o moto. Of course, ang ato apod nga mga messages or mga Bible text from, of course, the Bible. Ingon dito nga last episode, if you have faith, miskag unsa, miskag sama kagamay sa liso sa mustasa, you can move mountains. Perte gyud ka power gyud. And today, ladies and gentlemen, we would like to present, grabe mo ra magkuan ba? We would like MC gyud siya ba? Anyway, ang ato ang title sa ato ang podcast karon is 1, 2, 3. Secrets to Abundant Joy. Okay, so dugay kay mi na magunahuna ani guys. Grabe, oo, mga 1 diba? hour and 35 minutes. kuan gid na mo kanang nag-brainstorming gid mi ani. Grabe, So, dili lalim. May gani guys, kay na may mga brains. naa pa. Napa, grabe. Napa. Gamit kayo ang brains nimo karon, ma'am. Grabe no? Pero Grabe. sige lang ato nang iampo, ma'am. Nya mo kuan lagi na, mula hotay lagi ka. And Wala hotay ta. ta. Apil ni atong mga crew diri mo. Lahat tayo ninyo. Daghan kayo salamat sa inyong efforts. Daghan jud kayo salamat. So, kung inyong nabantayan, we are actually focusing on the fruits of the Spirit. No? Yes. First, sa episode 1, we have talked about love. Ikaduha, we have talked about faith. And now, we will be talking about Joy. joy. Okay, so... Naong daw sa joy, be. Ikaw, ma'am. Luya. Okay. Okay, so secrets to abundant joy. Basically, ladies and gentlemen, kining word nga joy, it is very common to everybody of us, but I believe not all of us are experiencing this word, 'di ba? Joy is somewhat dili siya basta-basta nimo makuha tungod kay imo siyang gina-cultivate. Yes. No? Which brings me back to the kaning fruits of the Spirit ba. Before mamunga ang kahoy, dapat imo sa diyong atimanon, di ba? Sama tong love. At before nimo i-harvest ang bunga sa love, imo sang atimanon, imo sang i-nurture. Sunod faith, imong i-nurture ang imong trust. Kay kung wala kay trust, lisod kayo kabuton ang faith. Yeah. Sunod is joy. Before nato tagamtam ang katamis sa prutas nga joy, we must first nurture ourselves, or nurture ba nato unsaon nato pag nurture para maka-achieve og joy. So atong question karon is, since ang ato ang title is Secrets to Abundant Joy, unsa man ang imuhang secret to abundant joy? Secrets. Mga Daghan. secrets. Kay of course, 'di ba, lahi-lahi man tag kani secrets to abundant joy. Let's say for example, nay uban siguro sa inyo mo ingon family. Ang akong sekreto sa ako ang joy is ako ang family. Unsa pa dira? Napay ang ako ang faith, or ang ako ang friends. Ano na? Lahi-lahi taog mga secrets to abundant joy. Ikaw na kay nahon-nahonaan sa mga secrets to abundant joy. Actually, ang secrets, ano sa mga secrets ha? Basig dili nimo gusto isa ba kay secret? But usually, or so far sa ko ang mga na-experience karon, I find joy when I am with those friends ba na I can rely on. Something like that. Like even secret. Okay, sige. Kanang yeah, I find joy those people na I can rely on. Like even if layo me, kanang lagyo namo ang mga friends na ako karon kay layo-layo kanang from college, friends mo from college. Sagol. Pero
I believe kasi na if you have dili man good perminti ang friends. Like it depends on your environment ba? Sakto. Yeah, it depends on something like that. So yeah, I find joy to those people who I can rely on. Some friends stay, pero I dili good. Some friends do stay, pero Yeah, due but to it depends on the environment lagi. Yeah. Especially sa inyong pagpanarbaho, mm, 'di ba? Ako na ko yung mga friends, shout out sa akong mga friends. Hi, I miss you so much. Pero magkabulag-bulag tungod kay kanang naanay tag-tag sa mga panginabuhi, ana. And then we have friends nga nagtukod na po nila ang kaugaling mga families, and then dili po nato sila ma-blame. Dili man po True. nato good pwedeng pangayoon nato ang the same nga time nga ilang nahatag sa ilaha sa ato karon kay naay mga priorities kana gyud, responsibilities mo gyud na. Yes. But friends do stay. Yeah. And then naalan jud pud siguro kay ma-form nga bag-o nga mga circle pag kanang naa ka sa imong pagpanarbaho, depende sa imong environment. Yeah, it depends. So, inga na, like, that's actually the first nga ako ang na-think, okay, what is my secret? Or to find joy? Those friends. Oh, Yeah. okay. So, given naman atong family, they're there na. So, kasi, like, it's hard to find a real friend. Deep, You can true. be a friendly good sa tanan, but it's really hard to find a true friend or a real friend. So those true friends nga ako ang na-experience and all, yeah, I can find real joy. May hapragyod. Pastilan. May hapragyod. Mura jud ka ng grabe yung pastilan na yun dyan. No? Pero kalimot ko sa kaingon ako yung istorya. Friends. Actually sa ako apong side, daghang ko friends. Pero gamay ra gyud ang friends nga ako masultian sa problems. Private nga mga matters, gamay ra gyud. Something like that. So, friends is one of the secrets to joy. Unsa pa? Gusto ko mangutana ning mga crew na to. Ikaw Dom. Unsa yung secret nimo to joy Dom? 5 4. Labi, murag lobat man eh. Si Kuandre, si Sir Chester. Koy, kasi pwede na, ha? Friends gyapon. Okay, di ba si friends po diri. Friends po sa kuan, di ba? Lahi-lahi tag hugot sa friends. Oy nara si Dom. Unsa yung secrets nimo to find or abundant joy. Friends. Uy, grabe ba? Ato si Ronnie Ipol. By the way, guys, ayaw mo kaulaw, type sa inyo hang comment section sa baba. What is your secret to abundant joy? Para sa inyo, unsa man ang nagapahatag og pahalipay sa inyo karon? Friends or basig naa pa mi na wala na isgutan dire, no? Kindly comment that sa comment section sa baba, and then we will be very happy to discuss it by the next episode. So, unsa pa? Unsa pa man ikaw? Para sa ako, isa sa mga secret nga dili unta nato na isaba kay secret man. Pero para sa ako, isa sa mga secrets to joy nako is una sa tanan ang imuhang environment. Environment. Usa ka story. Usa ka athlete, no? Dili na mo sa ako ang page nga gi-share. Siguro sumpay, I don't know, pero nabasahan po na ako na isa ka athlete. Isa siya ka runner gyapon siya. And then what happened was dito sa race, pag buto sa pusil nga that would signify the go or their start. Dagan sila, buylo, kusog kay dagan, and then happy kay siya kay naguna gyud siya pagdagan. Kadugayan niyang dagan hapit first lap, second lap, natingala siya and then wala siya kasabot. Nga ano naghinay-hinay man ko kaulahi. Nga naguna man ko ganina. Pagsugod ako man ang pinakauna, nga ano nahinahinay ko kaulahi. Hantod to cut the story short,
napildi gyud siya. Mm. Or wala man siya napildi pero wala gyud siya na first place. So mo to murag gibati siya og sakit sa iyang sakit sa iyang dughan nga luyo sa ako ang training sa akong gibuhat inani tanan wala gyapon nagbunga. So iyang gibuhat ni exit siya una-una niya niadto siya sa locker room nagdali-dali siya ilis. Iya tong gibuhat kay gusto niya nga maka-exit siya una sa katong venue before pa moabot ang iyahang mga kauban. Kay siguro mahadlok siya maestoryano kuan. And then most especially dili siya maabdan siyang coach. So motong dali-dali siya ilis, dali-dali siya suot siya sa nina and then kuha niya yung bag, gawa siya. Only to find out nga ang iyang pinaka gilikayan nga tao mo'y first niyang masugatan, which is his coach. Kulbaan siya ba? Wa siya kabaloon siya unsa iyang istorya. Ano iyang coach, syempre na-expect na siya, ang iyang expectation siguro kay disappointment, kasaban siya sa iyang coach, pero this is what his coach told him. So may pangalan na to sa athlete, Klein. Na siya. Klein, kabalo ka Klein, I am very impressed with your speed today. Siguro ma-imagine ako nga nagbitbit siya siyang bag, nagduko siya. Tanaw siya kalit siyang coach. Ha? Si speed nga. Napildi man gani go. Siya, dili na mo akong pasubot. That is not what I mean. I meant ang imuhang speed sa pagsugod sa race. Nabiyaan mo sila tanan, nag-una ka. And I really appreciate it, ha? Siya, ha? Miskang pag, una-una niya, miskang pag unsaon niya pag-appreciate, as long as walay bunga, wala gyapoy pulos. Siya, nganong, wala ko kasabot sa imong ginastorya sa ako ang imo kong gina-appreciate loyo sa akong kapildihan. Siya, it is because Klein, wala ako yung istorya. It is because Klein, kada tao lahi-lahi og strength, lahi-lahi og weakness, lahi-lahi tag abilities, lahi-lahi tag build sa lawas, lahi-lahi tag kaning ability to cope up. In fact, all of us are champions. Depende na lang yun na kung asa nga environment nimo i-place imong kaugalingon. Nice. Kung kabulo ka asa ka dapat, dili ka dapat para sa marathon or kaning sa mga long runs. Dili ka, are you familiar with sprint? O dito na realize sa athlete or si Klein, siya, tama day no? Namali lang yun day akong giapilan nga sport. Instead of dito ko sa long runs, dapat dito ko sa sprint. Kay mo excel man ko dito. Dito man magamit ang ako ang ability. So, si Klein, you know what? You're right. And muna to ang story, ilahang gisulayan ang kuan. And then, my point is, the story tells us nga ang atuang environment is very important. Kay mismo pag unsa ta ka maayo, unsa nato ka kuan ka siguro ka kuan ka bright or kuan pero wala ta na sa butang sa saktong environment. Dili gid siguro gyapon ta magmalipayon. Are you familiar with kuan kaning the studies on sharks daghan na kay ni na post sa Facebook? Actually, ang sharks are known for very big kuan nga mga animals or mga predators. Dagko jud kay na sila. However, there was a study nga gikandak nga ang isa ka shark gibutang nila sa aquarium. No, wala nila gibutang sa open sea. And you know what? Kadto nga shark nga nagdako sa sulod sa aquarium, wala siya ni dako sama sa usa ka shark nga nagdako sa open sea. So basically, your environment matters. Question is, ang imuhang situation ba karon gahatag ba nimo og kaning kalipay? Yeah. Murag nagkita na ko sa muna ma'am, murag nalipay ba karon kung asa ka karon ma'am? Yes, of course. Of course. I just while you're sharing ba, na-realize lang ko bitaw no, naagyoy dako nga impact ang environment. Kay share na pud ko kuan. Dili na lang ko inaano pod nga naay nag-share sa ko abang naa siya sa usa ka circle of friends, 7 years na siya na diha ba. And na-realize niya nga wala siya nag-grow ba. Like
siguro wala to niya na-realize right away nga naa siya diha sa kanang friends, circle of friends or diha nga environment. Kay nalipay man siya and all, ana good. Mhm. Pero tung time nga ning try good siya og kanang saban lang murag ning hawa siya siyang comfort zone ba. Pag ning try siya hawa, daghan siya og mga na-realize nga nganong nagstay ko dito for that 7 years. Ana siya. Taas-taas po dihang kuan, sakripisyo ba unsa ba? Dili taas-taas ang murag Time nga iyang gispend dito. iya nya dikto ang paggawas niya. Dako pa jud kayo ang Dako kalibutan. pagyuday kayo ang dili dako day. Grabe dako ba dyan? Kanang naapad murag ang mga opportunities nga naabot sa yabaw, never niya na experience katong naa siya dikto ang environment. Naamo gud po'y tendency ma'am nga murag hatakon pug kasi imong environment. Ambot if naalang ba na diri sa atoa diri, common ra ba na sa atoa Filipinos, pero kanang girat kanang kuan ba nga kanang diri ra ta oy. Oh, Ano mo adto pa man ka didto nga galisod-lisod mo nga diri ra gud ta, plastar ra man ka diri. Kay even me if siguro nagstay ko diri kung wala ko ning adto didto, I will not learn something. Ana good. No. Kadang dili ka sa bagay na mag adjustment gyud. Bisan asa ka moadto kay dili mo may ma-feel gyud nga. Mo ni akong kalipay gyud dayon, dili man na dayon nimo ma-feel. Naa pa gyud kay ma-experience nga to question yourself ba diri ba gyud ko or something ing ana. So, yeah, na-realize lang nako tong kato siya nga na siya nga nang kabalo ka ma'am, comfort zone kills. Kana ganing kung wala kay courage, I mean dili ka makaabot sa pikas nga shore if you do not have the courage to lose sight of the land. Yes. Dili ka makaabot dito sa destination nimo kung wala kay kaisog, wala kay courage ba nga mabiyaan ang ang land nga imuhang kinabuhian nga imong the land that you have known kanang asa comfortable onda ka didto, di ba? Kung wala kay courage nga biyaan nimo na bay, kung wala kay courage nga mo risk, magpabilin ra jud ka dira. Hadlok man gyud siya bay tinuod lang. Hadlok gyud siya kay syempre comfortable na ka. And you really think you do think for yourself nga plastar na ko. Okay na ko diri. Pero kung ang imuhang there is nothing wrong with contentment. Kay makontento man kay man sila. Contentment is actually wealth, no? Yeah. And then wealth is actually kaning external nga kuan kanang to cover poverty. External lang na siya nga kuan. The real wealth is contentment. Tama man pod. But siguro case to case basis if wala kay courage nga to lose sight of the shore of the land, dili ka makaabot dito sa pikas ng mga shores. Wala ka kabalo nga didto di ay naa ang abundance didto. Yeah. Na kay mga experience ma'am nga kanang ay katuy mo ang kuan nga wala ka kabalo unsay padulungan nimo dito sa Cavite. Yeah. Pero imo adjud siyang giadto only to find out nga ang treasure day didto nga imong nakita is unsaon nimo pag express yourselves to different people ana siya no. Balik ta muli ito, comfort zone kills. Siguro sa tanan-tanan nga mga nag-successful sa tibuok kalibutan naa siguro sila'y dili man na lisod man og atong tawagon nga naa sila gisugal or naa sila gigambol. Siguro let's mas maayo kung gamiton nato ang term nga gi-sacrifice. Wala siguro tao nga nag-successful without sacrificing something. Sa ako I know some of the things that ako ang gi-sakripisyo para maabot ko asa ko karon, no? And then of course isa pod ana kani maabot na ta pod sa isa ka secrets to abundant joy.
siguro para sa ako isa pod ka sekreto ana to abundant joy is gratitude. Kaning imuhang pagka Mapasalamaton. mapasalamaton. You know what? Ako ning gi-share sa katayon ganin ako nimo nga last Sabbath nga first Mm. nako tindog sa Yes. pulpit. Mo ni akong gi-share sa ila ha. Once dili nimo ma-appreciate ang ginagmay nga butang, dili gyud nimo ma-learn or dili gyud nimo makita ang dagko nga mga butang. Dili gyud nimo, let's say for example, kani siya unsa man ang pinaka-importante nga asset para sa imo ha, ma'am? Asset. Siguro sa uban would be properties, siguro sa uban would be money, siguro sa uban would be skills. Imo ha, unsa siguro imo ha? Secret. Secrets na gyud Secret. I don't know. Gusto na ko i-share sa imo ha, ma'am, ang pinaka-importante nga asset nga ako na-learn. It's not money. It's not time. It's not skills. It's not PR or personal relationships, but freedom. Freedom. The most important asset for me is freedom. Kay miskan pag naa ka ana tanan ma'am naa kay kwarta, nagmam na po no? Car. Miskan pag naa kay kwarta, naa kay daghan kag connections tungod sa imong personal relationships. Sa pato kong ipang mention naa kay properties nga pwede din mo ma-leverage or ma-invest into something. Miskan pa og maayo kay kana kay mga skills nga wala sa ubang tao, wala dito. Pero once wala kay freedom, wala gyud ma'am. Wala jud car. Lisod kayo. So that is the very important asset for me. Freedom. Yes po. And then once gusto lang ako mo share a little bit of my profession. Sa ako ang profession makita nako dito ang mga tao nga naana sila sa inaning sitwasyon or naana sila sa inaning sitwasyon nya dira pa sila mo baton og responsibility when it's too late na wala na sila ang kaning ginatawag nga freedom, no? Kaning gusto sila mo express sa ilahang love towards I don't know, towards their family, siguro sa ilahang son and daughter, pero karon na nila gina-express nga wala na sila aning asset nga freedom. Makapangutan ako ba sayang sayang kaayo kay unsay during that time nga naa pa na sa ato nga asset. Unsa atong gibuhat? Sa inyo unsa inyong gibuhat? Sa ato nga naatay freedom karon. Because masugot tag sa dili tanang tao karon ma'am naay freedom. Dili tanang tao karon naay freedom of time, naay freedom of being there, being here. Yeah. Once mawala na siya, mula na kanang sama atong kanta ba nga only know you love her when you let her go ba? Okay. Wait, I will Ana, just gani? wear my sakit akong Sige, mata mas sa maayo. Suga. suga. Tugan. Ana man ba kanang dira na gyud nimo siya, tinuod jud kay nang dira na gyud nimo ma-appreciate ang things ug mawala na sa imo. Dira na nimo makita ang bilis sa usa ka butang sa diha nga mawala na sa imo, no? Unsa man ang mga butang nga nawala sa ako. nawala sa imo nga nga na-realize mo, ay, wait lang. Siguro ma'am, unsa man ha? Wala pa pug ko naabot sa point nga Wala pa part. na-realize na ako kung unsa ang kulang. But what I have been doing right now is taman sa ako ang makaya, taman sa ako ang mahatag. It might be insufficient for the person I am giving it to. It may be insufficient to everybody who kana akong gina-expressan, ginahatagan ako ani nga kuan, but I am trying my best to give everything I have samtang naapa sa ako ang mga asset. Yes. No?
It might not be my money, it Mm. might not be my unsa pa na dira, ang unsay mahatag nako sa inyo pero ginasiguro na ako nga ang katong as long as able pa ko nga makastorya, as long as able pa ko nga makalove, Mm. as long as able pa ko nga to express how thankful I am, ako yung i-express kanang na ako'y gisayangan ma'am, na ako'y nawalaan akong friend actually, isa sa mga close friends nako. And then Nawalaan? at nipahulay Ah, na and then dira lang nimo ma-realize ba nga nganong wala man ako nigisulti siya ayun nya. Mm. Usahay pod kanang mga tan-aw ka ba nga kanang tay dira sa kanang sa mga lubnganan dira na sila mo istorya na sa ilahang mga yes. maayo kining tawhana, maayo kining kuan nga it's too late na. Unsa atong gibuhat sa diha nga kadtong Buhi pa. buhi pa siya. Nala na sama ra pud ana kanang motambag ta sa mga friends nato, mohatag-tag time sa mga friends nato, musugotag sa dili mo abot mo gyud ang panahon nga dili na ta maka-spend og time sa mga friends, especially sa inyo diri karon halos tanan inyohang secrets to Kay abundant joy kay friends. Friends, yeah. That is why samtang naapatay ability nga mo Express hatag, yung mo hatag. express no, masulti pa nimo siya how much good he is or she is, how talented she is. Yeah. Tanan nga kon isulti karong daan. We should use those times nga. Mm. Samtang naa pa gyud sa ato kay mo lagi na once kana nga mga asset, I don't know siguro wala man ako gi-invalidate ang tanan asset sa uban. Time is also important. The financial asset is also important. Ang imuhang buta na to kanang preparation mo for the future, which would be your saving, that could also be your asset, is quite important as well. Mm. Or tanan but for me I think it's my freedom. It's my freedom because I believe moabot yun ang panahon nga there will be times nga wala na koy mawala na siya nga freedom para sa ako So ana lang isa na sa akong gina-consider nga very very important. Isa na sa ako ang mga secret to abundant joy. Ay, tama di ay. Asa tagi ka na, 'di ba? Thanksgiving. Akong ibalik siya dito. Once man good mo ito once dili na to ma-appreciate ang mga ginagmay nga butang alaoy kanang naapadi ko'y time karon nga mo spend sa akong family. Bisag unsa pa nakagamay dili gyud na to mapasalamatan ang mga dagko nga butang. So in suffering, ako na nag-question sa imo. Kasi ikaw katong. Sige ma'am. So yeah, usually like we discuss like environment, friends, and sabi yung isa yung Isa share. na ko ka secret is katong Thanksgiving. Dapat na kay gratitude. Yes. Pasalamaton nga kasing-kasing. So for like, do you think we can still find or we can still experience this abundant joy if we are still in suffering? Like we have these suffering moments in our life. Can we still experience the abundant joy? Wow. Nindot kay siya nga pangutana, Car. Sa inyo Yeah. Sa inyo, sa inyo people. Makahimo kaya tang ma-experience atong abundant joy when even we are in the Suffering, diba? suffering kay moment in our life. siguro sa ato ang stay dire sa kalibutan no. Dili jud siguro mawala ang suffering. Mm. So para sa ako unsa to kung secret na environment, Gratitude. kani siguro ang akong ikatulo nga secret to abundant joy. It's your perspective. Nga naman, for example kani, sige tag-ampo, Lord, gusto ko mangayo og cake kay gigutom ko lami kay kaog tamis, gusto ko atagi kog cake Lord kanang dako kaayo nga kuan or bisan kanang gamay kay gusto kay cake, gusto kay ko mukaon og cake. Muna atong pag-ampo kanunay si Ginoo every gabi before ta matulog ginaampo kanunay. Pero once hatagan ganita si Ginoo og eggs, flour, unsa pa nay recipe sa cake,
eggs, flour, sa panadara, dili ko sure, siguro sugar. Maghilak ta, magsakit atong dughan niya. Lord, unsa man ni itlog may gihatag nimo sa kuha. Lord, unsa man ni harina? Unsa man ni nako, di man ni makaon. Nagets niyo, ma'am? Kanang it's all about our perspective ba? Nga wala ta kabalo nga katong ginahatag day sa Ginoo, ingredients na dayto para mohimo ta sa ato ang kaugalingon nga cake. Yes. Gusto man gud nato sometimes nga usa man gud sa makapasuffer nato is kaning observation nato. Isa sa kani gabi ra gyud ako na nakitaan bay. Nag-scroll ko sa Facebook ko niya na isa ka photographer nga nakaagi siya og kaning na siya sa Japan ba niya kaagi siya og isa ka zen nga monk nga kuan nanilig siya. Then yung pauta na niya why did you asa ka before ka na imong monk unsa imong trabaho? Ana tong zen monk usa siya ka corporate sa isa ka construction company inani and then unsay ngano nihimo kang zen monk? Ang ingon dito sa monk, I don't know if I understood it correctly. Ana siya nga nahimo kong zen monk because I want to observe reality. Nothing else but reality. Kaya nga naman, ang tanan nato nga emotion, ang tanan nato nga ginabati comes from our observation or sa ato ang perspective. Nganong masuko man ta? Tungod kay nakita nato nga inani. Nganong bation man ta og inani tungod kay naatay mga observation. And in short, kana atong mga perspective or kana ang mga butang nga atong mga makita would greatly influence how we think, how we feel. Yeah. Diba? So, when you think that you are in suffering, why don't you change your perspective? Namugunay siguro napunay isahay nga kani this is quite sensitive ha kanang moingon ba bay depressed ko kanang nagsuffer ba ako depression bay nya mayon tao sahay nga bay okay ra na Laban lang. laban lang ako gani kana inala gani nga nya Ito, no? nya usay mo tambag patangan nara mo gyud na si mga gud unsa ano yung Oo, pagtanaw sa sayo. mong kinabuhi. Yeah. Tama siya nga tambag, however mali siguro ang ato ang paghatag sa tambag, no? Kana siya manggod is actually nagdiferensya lang gyud siya sa mula ito. Ang imong ma-observe sa imong reality greatly influence what you think, what you feel, and kani ma'am, na ako'y gusto i-share pud sa imo. In connection gyapon ni siya sa kuan ato tong tiwason katong what you think, what you feel. Every time na atay observation, do you know why our minds are placed above our hearts? Kabalo Why? kang ano? Kay basig ko na ba? Sige daw, imagine na daw nga ato ang heart na sa atong una-una. Okay ra po siguro gyapon no kay di man ta nag-design sa atong lawas. Pero I think mo ni ang message nganong ang ato ang huna-huna gi place ibabaw sa atong heart. Kay ngano man, we should not let our emotions rule over our thoughts. Nagets nimo? For example, sa tanan-tanan nga imong ma-observe, sa tanan-tanan nga mosulod sa imong perspective, once ipairal nimo ang imong emotion, naku bakakon siguro ma'am, nga dili gyud siguro maayo ang padulngan ana. Bakakon. It's either masuko ka, it's either makapasakit ka, kung dili man ka makapasakit through physical, makaistorya kag sakit. Dili maayo. Dili maayo. 'Di ba? Na ginaingon niya, do not make decisions whenever you are in despair. Pag naka sa tunga sa or naka sa sitwasyon nga kanang sakit imong dughan or nakaburid imong ulo, ayaw jud paghimo og big nga mga decisions. Most especially kaning pastilan kani dako jud kay ni quite sensitive ko ani kaning ato ang mga igsuon nga maka-decide og kuha silang mga kinabuhi. Yes. No? That is a very big decision to make. Of course, dili ni mo na mahuna-hunaan pag naa ka sa kalipay, no?
imo ra jud ang mahuna-hunaan when you are in Mm. despair. Yeah. Pag naa ka sa kasakit sa imong dughan, naa ka sa tunga-tunga sa imuhang suffering, dili gyud nimo na mahuna-hunaan sa imong kalipay ba. Una siyang ginaingon niya, do not make big decisions or do not let your emotions rule over your thoughts. For example, naa kay amigo. Si kagtawag siya, dili kaniya ginatubag. Unya nairita siguro siya sa imuha, gichatan kaniya, gitextan kaniya og sakit. Kung imuhang emotions pag abutan ang reality mo, sulod sa imong perspective, ang imong emotions dayon ana, ako pag gani concern sa imuha, ikaw pa'y masuko sa ako anoon. Muna siya, if mupatigbabaw ang atong emotion, ibabaw sa atong huna-una. Pero let's try to change our perspective. Atong ibaba atong emotion o atong isaka ang ato ang thoughts. Gibati kag kasuko. Moabot ang question si mo una-una, nganong gibuhat na niya? Once ka na nga question, ma'am, nga moabot na si mo una-una, daghan ka pwede makakuan. Mas taas ang percentage nga imo siyang ma-appreciate, imo siyang masabtan. And kana also nga mentality is a sign of strength. Yeah. You know why? Nganong strength siya? Nganong makaingon ko nga strength? It is because dili tanan tao na ay ability nga inana. Dili tanan tao nga makahuna-huna og nganong iya mo kung ginani ha. Kay kasagaran sa mga tao karon pag imong biklod, piti gyud na dritso. Di ba? Inana yun siya nga overpower dahil ng emotion ba? So, ako siyang maingon as kanang kung naa kay ability nga inana or naa kay panghuna-huna nga inana, that is actually strength. Kaya nga naman, dili tanan tao makahuna-huna og inana. Ang makahuna-huna lang inana, those people who are strong enough to think that way. So, that is why, ang ikatulo na ko nga secret to abundant joy is perspective, ladies and gentlemen. It is not an easy skill. It is not something that you achieve overnight. It is something that you achieve through humbleness, through experiences nga dili nimo ginapairal imong kaning ginatawag nato nga garbo. Naa kay abilidad nga magpaubos ka. Kaya nga naman, once naa kay humbleness, magpaubos ka, mapainobsanon ka nga tao, dako ka og time para mo huna-huna. Dili ka mo jump dayon into kuan nga imuhang sakyan dayon ang imuhang gibati. So muna ang ako ang pila na to ka secrets, ma'am. Tulo na akong gi-share nga secret. Ikaw na pod. Unsay isa nimo ka secret nga pwede nimo ma-share sa ato ang tanan karon? Siguro di ba I shared friends. Secret, abundant joys. Next is not too much thinking of yourself. Woo! Okay. No? Okay. Like, sometimes ba nga, daghan kay tag gusto i-achieve sa tong life good. Oh. And we forget na makita na to. Like, we will just, gusto na ko mahumanin, all. And along the way, you will not experience abundant joy. You will just, kuan ba nga, kay gusto lang nimo. But if you don't have this like self-control ba nga, don't think too much of everything, don't think too much of yourself. Like, just go with the flow. Something like that, just go with the flow. Everything works good in the Lord. Maybe you will experience bad experiences, you will experience good. Those things nga, like, nagay mga tao, amot lang, there are people good, they will think too much if they have this experience nga, gikapoy na jud ko and all. Kanang kuan sila ba kanang unsay tawagan na unsay kanang it's too much for them ba nga like so, overthinking something dili something like that. Like it's easy, for example, natoy post sa Facebook nga like if you are depressed, like kuan lang, usually atong ginasulti kay kuan lang, kaya ra nimo, laban lang, praying with you or lang something ganun. But to think nga kailangan gid siya kanang i-reach out ba, something like that. Kailangan siya reach out, kailangan nimo siya i-talk and all. Kasi
way back before ay katong work nako is mostly ang mga na entertain ako is suicidal. Oh. Yeah, mga Dito suicidal. Yeah. sa sila. Oh, and ako ba nga nag-work ko nga kato ako mga cases ako ang na-receive. Lisod kay siya kay madala mo gud nimo. Mura kang ma-attach ba? Ma'am, unsa di imong work dito? Murag mo advice di ka, mo Yes. di ka kuan. Yes, na may- Spiritual support, Yes. emotional ana. Yeah, being a spiritual friend, something ganun. Okay, Like, okay. Yeah, most of the cases nga akong ma-receive din like suicidal, something ganun. So, ikaw nga naminaw, ikaw nga nag-entertain, sometimes madala niyo ba ma-attach ka sa problem. And that's actually ang lisod sa amo ang work. Kay mental mental health gud ang dapat kuan gud ka, equip gud ka when it comes about sa imong madala gyud kanang ganing ma-feel mo nga luoy mura man gid ako makayag tawag sa iya. Gusto ko mo reach out pag yun pero that's Via Zoom, di ba? Via Zoom. Yeah, Oh. Zoom and pages like nga na. chat. Oh. So something nga na. So ingato like for me you will not feel or you will not kanang dili nimo makuha ng abundant joy if you have that kanang ingana imo kang work good kanang mo kaayong ka nga madalag yun nako. So by that kanang kailangan dili gid siya don't think too much of everything good. So kibali muna siya imong solution to the Yeah. problem. Dili kaayo mag-think too much about About- kuan. About self. Mo kuan po na siya ma'am no, mo reflect po na siguro sa imong faith. Yes. Dili man wala ko na generalize nga pag pag dili nato i-term as suicidal, pag naakay, pag depressed ka, Depressed, yeah. ako lang ra kag faith, wala kay faith ana. No, Dili it's na not ko like gina-generalize tanan, but faith is a factor that. actually. And then also environment. Na ako nakita sa nga post. Anong post man ni Permente atong ko ni Yeah. Post po share. do, yeah. Siyempre of course siguro para na pud sa atong target audience which Yeah. is kuan ang ato ang mga kabatanunan. Siyempre mo magyud na ila makita ang Permente. Kanang naay picture dito nga sa lake ba unya kanang kamot na limigawas sa tubig. Nag-drown siya ba? Yeah, Kita ka, yeah. ana? Feeling na ako kita ko Kita na. siya, ana siya nga help, I need help kay kuan, nanay, unya. Nay isa ka tao dito naa sa shore or mura ba to kanang hiktanan sa bangka na siya nga bay okay ra na bay iampo ra na pero he is doing Yeah. nothing. Yeah. Iyang gitanaw dito ang kamot nga kalumsuno na kaayo. Bay okay ra na iampo ra na. Siguro kinahanglan jud pud miskan pag mayon tag dili man ni sayop nga iyon tag iampo na pero kinahanglan pud ta og action nga Reach out gid mo. Mo reach out gid nimo, di ba? Kuhaon ta nimo nga kamot ba? Naapog ko yung nakit-an gabi nga ana to usa siya ka senior pastor sa Mexico niya. Ang naa siya sa during sa iyang kuan ministry, naa siya sa isa ka local church. Feel niya nga ang Ginoo nakiistorya sa iya ha. Miya na ba kay niabot daw siyang urge nga kanang niabot na gani sila sa moment nga mag-inampuay na sila. Na feel niya murag na mituklod siya nga gusto niya ampuan tong tawhana. Kadtong particular nga tao dito nga youth good batanon. Pero ana siya nga ang youth man daw kay kanang wala man daw na observe niya throughout sa worship nga wala man gyud daw walay participation, walay kanta, nagtindog lang gyud daw nga kanang kuan lang ang iyang term dito is he is just a body to the altar. Kanang mura siya kahoy-kahoy ra gyud nga nagtindog siya dito ba. Sumutong so yan po man ako na. Kung gusto siya mapaampo, siya moduol sa kuha kay evangelist gud ko. Ana siya. Pero na-feel gyud niya ang urge. Feel gyud niya nga gusto sa Ginoo paampuan sa iya tong tanaw, ang tao. And then na may duol siya kauban niya sa church nga pastor pod. Ang istorya siya kabalo ka siya, Pastor, you know what? God is telling me that you should pray for that person. Pagtanaw sa tao, sa pastor nga kinsa gitudlo atong kuan, is katong mismo nga tao. Pero ana siya nga dili lagi siya murag sige okay ana siya pero siya self reluctant kayo siya kay dili lagi niya makita ang participation sa tao sa worship. So kuan na siya. So balik siya dito sa pulpit.
balik siya og message unya nagkanta sila og hymn. Kadugayon wala niya naagwanta yung konsensya na kay istorya siya sa Ginoo siya Lord kay matud pa niya inana na lang gyud ilang relasyon sa Ginoo iyang relasyon with God. Siya Lord mangaya kog sign nimo. If this is you, if gusto nimo paampuan gyud ng tao na let him raise his left hand. And then samtang sila og kanta as the song is about to end. Pag ingon nila sa word nga amen, gisaka sa batanon ang iyang left hand. Ug dito nakita sa pastor na siya wala gyud Ginoo gyud ni. So what he did, ato siya dito. Giduol niya. Siya, you know what? I had the urge to pray for you. Wala siya kabuluhan siyang iyampo kay mo lagi na ang iyang impression is walay klaro ang bata ay ang batanon kay walay participate sa worship. Anyway, he did. Iyang giampo and then afterwards gifeel niya nga mura siya naa siya gusto gusto niya gakson. So motong awkward siguro siyang part. So pag human niya ampo, murag miana siya sa gesture nga kuan. Kabalo ka pag ana niya gigako siya maayo sa maong batanon and sa iya matod pa sa iyang giingon. That kid hugged me like I was never hugged before. Grabe kay nga gakos. Dangoy-ngoy hilak. Nagstorya sila mga 10 minutes gyud silang kon kadugi nakahilak siya. 10 minutes daw sila nagtinugay dito ang ginaksa na hilak. Tungod di ay kay kato ding bata the pastor learned nga kato ding bataan nag-decide siya to take his life. Pero ana siya nga Lord, I know this is not you. So if you are there, ana tong batanon ba nga I know Lord dili ni imuhang kani nagsulsol sa ako nga mukuha song kinabuo. But if you are there, anytime this week, I pray nga there would be someone or somebody nga mogakos lang sa ako and I will know that you have never left me. And that was the answered prayer of the quad. So, inala lang puno ka ng kunong kinahanglan siya. Dili siguro enough ang prayer pero mas maayo kung naatay i-reach out na to good personally. No? Para ato yung mga kuan dito. Yeah. Dili bi alalima mo open up. Dili good. Like mag-message sila, I need prayer. I want to end my life. So, wait lang. Unsaon na to ni? Kanay nga na gyud, ing ana gyud like usually mo gyud akong ma-receive dito. I want to end my life. Nya mas makulbaan ka kung mag-reply din ka, makulbaan kag dili na sila mo reply. So, unsa man so kailangan gid mo sa ikuan, i-message yun ninyo and all. Lisuda to eh. Lisod jud kay siya. But thank God pod kay naay other way, no? Like mga churches dool ato among i-contact adtoan ninyo ni ingani. So na mga pero pag alas 12 sa gabi nya ingato imong makuan unsa pa ni ha? Anytime sila pwede mo. Yes. 24/7. Ay. So pag ingana tapos wala sila like mag-send sila number tapos I want to end my life ay nga na ganun. So, tawagan mo pag dili mo contact nalagi usay nga maghilak siya anagod. So it's really hard to to kana give advice or to comfort those people ba nga gamay lang imong na hibalan nga ilahang tapos ingana. So ingana siya like still you need to i-haom yun ni mo yung kaugalingon ba i-plaster yun ni mo yung story lisod kay mag-open up mo miskan gani sa ato ang mga problema dili biya tanan tao atong may istoryahan mo lang ito atong mga friend dagan tawag friends pero gamay lang yun ato ang sana siguro matawag na to as confident kanang ma-istoryahan na to about everything gani miskan gani sa atong mga tinuod nga friends magduha-duha yes that's true. Nya wala lang stranger lang good mo message lang sila right away ng ana. So it's ang nakasakit really ana sa dughan ma'am no kay usahay inana ta sa atong friends no pero usahay pud kita maglisod tag open sa atong kuan ba kaning sa atong sa atong basic unit gani sa atong community which is our family. Maglisod gani tag open sila kay kuan nana ba lisod una-una sa tanan mahadlok ka ma-judge usay mahadlok ka nga
Usay sa ako bay kay dili ko ga sulti og kanang inana kanang mga problema sa bisan kinsa kay mahadlo ko nga mahimo kong pabigat. Nana bay? Mahadlo ko kanang mabalaka sila ba? Unya kuan ba? Unya basta? Sunod episode? But nindot jud. Amot oy nalibog na bago. Sige lang. Dili magyud Kinang- nato ingon gyud nga kani siya nga podcast dili magyud ni siya ingon niya kaning again kana nag-podcast ta tungod kay expert ta about Yeah. something, mo share tag expert nga advices. This is actually the bonfire sessions is actually created Created. to discover what life really is, no? Kung unsa gyud ang ato ang unsa na ikigay ba kanang what is the purpose of our lives, kaning unsa ang ato ang kanang mga questions like what is faith, Yeah. what is life, ano ba? At least man lang kami diri sa Little Faith, no, nga kuan again mo to kung ginaingon wala mi nag-share og wala mi nang story about these things kay expert me. Kami pod curious pod me sa mga butang, and then that is what we want to discover, of course with your help, no? Yeah. So if you have any insights, if you have any kaning opinions, you are very free to jot it down sa comment section. If you have secrets to abundant joy, pwede kayo niyo isulat dara sa comment section, and we would be more than happy to read it next episode. Then maybe talk about it. Siguro basi wata kabalo basig mahimo na nga maoy topic nato sa ato ang isa ka session sa ato ang bonfire session. So nindot kayo siya. Unsa to ma'am? Sa to? Last name mo is do not thinking too much about something. Sakto. Another secret. Sapa? Another secret. Loading pa ka. Ako na ko isa ka secret. Alam mo, Kuya Chester. Another secret. Baka naman. Oy! Friends pa nila. Friends. Bitaw, nindot na ilahang ko ang secret. Friends. Napo ko isa bay, secret bay. Pwede na ko i-share sa inyo Sige, sa bay. inyo tanan. It is actually dugang na ko diri. Kaning ginatawag nato nga kaning may tawag na. Kung i-describe niyo ako siya, ganing pag-acknowledge nato sa ato ang tawhanon nga kaning i-acknowledge nato atong Sinfulness. kaugalingon nga makasasa atong Human kaugalingon nature. mana ba? Atong pagka makasasala. Acceptance or acknowledge. Kay ug dili magud nato na kuan bay, ug dili magud nato na ma-acknowledge nga makasasala ka. Maglisod yung attain og true happiness. Kay I don't know, but there will always be something sa imong kaugalingon ka na maingon ka nga okay pa man ko. Kaya pa man ako kung kaugalingon. Nana gani? Yeah. Nanapog nakita ang gabi. Ako nang itigom tanan kay para ako ma-share diri karon. Tanan ako nakita ang gabi. Ako nakita ang gabi bay kay ana siya naay mga mensahe on Christianity nga dili siya ganahan. Dili day ana dito. Unsa ang mga red flag sa mga pastor? Nya na nag-comment sa iya ha. Ingon siya did. Ay dili siya di ang gipangutana, nag-comment siyang post. Nya ayan to bag is that. Isa sa mga red flag nako sa mga dili man to ato ang denomination. Unsay mga red flag na to is ganing if you want to be successful in life, follow Jesus. If you want to kaning naakay something nga gusto niyo makuha, follow Jesus. If you are sa ba kanang gusto niyo mo successful imong negosyo, follow Jesus. Follow Jesus. Muda na para sa iya. Kani dili ni amo ang perspective to sa nagkuan nga bi. Then follow Jesus. Kana man gud siya nga kuan, kana man gud siya nga kay na follow upan to og comment nga tama na do mga positive comments, na negative comments. Isa sa mga matawag niya dito nga positive comments or negative ba to? Namo gyud nag-comment dito nga sakto man na pastor kay ug moingon man gud ta nga
pangayo pasaylo kay makasasala kayo ka. Kanang you need Jesus in your life kay makasasala kay ka kanang instead nga mag-invite ta og tao nga mopaduol kang Jesus Christ, mahadlok na noon. Kay gibanira man ato ang mga sala. Sa opinion ni mo ana, ma'am. Ako ana no is kaning ana pa siya didto kana magud nga way gihimo na to ang si Jesus as genie. Mura siya leverage na to ba kung gusto na to ma-acquire something. Di wala na to gikinahanglan si Jesus Christ as a savior Yeah. nga muluwas sa ato ang mga sala. Gikinahanglan na to si Jesus Christ kay naatay kinahanglan gusto maabot sa ato ang kinabuhi, and that Mutubag sa negates the whole perspective gani nga kaning gipakamatyan ta all para sa ato ang mga sala. Na gani, so makonect siya sa akong kuan nga in order to another secret to abundant joy is that ato ang i-acknowledge ang our ato ang sinfulness, ang ato ang kakulangon kung wala si Jesus Christ, kung humility ba? Humility Yeah. gani. Dili nato ipairal atong kaugalingon nga dili kanang wala man koy sala. Yeah. Okay ra man eh. Like you want everything to be perfect, like self-righteous, Oh. being Yan na gani. self-righteous to you. So mura siya kuan ba kanang moto ang iyang gikuan. So secrets to happiness is that you acknowledge that you are sinful enough and that you have you need Jesus, Yeah. no? Kinahanglan ka og Ginoo sa ako ang kuan sa imong kinabuhi. Yeah, because Jesus Christ is the source of joy. Oh, So, at Diba? some point imo gyud siyang dili siya at some point makonect gyud nimo siya ana nga kuan. yeah. Jesus So if you don't consider Jesus as the source, as a source of joy, then maglisod gyud ka og maglisod ka. achieve aning abundant joy. Abundant joy. Napa dito last nga secret ako na lang niisingit. Last secret is that gi-share sa ako ang partner last time kana sa to. Nauta na siya. Unsay sunod ninyo nga topic ano ko secrets to ako pa to. Secrets to joy pa to. Siya mo tong ako siyang ikon. Unsa may para sa mo? Unsa may secrets to joy? Siya una sa pero mo niya ingon niya. Actually, ang secret sa joy no is dili gud siya actually secret. Kaya nga naman, ang secret to joy is naara gyud si mong kaugalingon. Ikaw Yeah. jud mismo ang secret sa joy. So ano kung wow. Ninduta na yun Is ako nang kon. like satisfaction of inner satisfaction ba? Secret. So basically, ang pinakalas nga secret sa joy is not actually a secret because we have been with ourselves. Sukad-sukad. We know ourselves. Sukad-sukad. And once ato tong kinabuhian ang tanan atong na istorya, and most especially when we acknowledge ourselves as sinners and that we need saving, we need Yeah. Jesus Christ Savior. to save us from our sins. In fact, He had saved us, and then to continue with life ba, to continue life, we need Him. Dira na nato ma-acquire ang abundant joy. Yeah. How much more pag maabot na ta sa langit, no? I really hope and pray nga magkita ta ninyo tanan sa langit. Yes. Let's pray for that. Little learnings na to. So, like kaganina ba itong nangaanta? Grabe, murakog ka ng gikumot akong kasing-kasing and all. Grabe no, just like, ingato lang ba nga sitwasyon? Ay, oh my God. Something ganun. Unsa din nahitabo sa ato Kasi rin na mo. Dili like, while observing, like, grabe, like, kung na, ako, nahunaw-nan ba, Lord, thank you kay, I don't know if na ako ato nga sitwasyon good. Pastilan, okay. Like, unsa kaya akong buhaton? Unsa kaya? Nangaon mi ganina, naniod to mi. And then ako ang mga friends kani sila ang amo ang friends di ay kani sila kukoy together with Dom. Naa di sila nakailang bata dira sa McDo, and then one time na libre na to nila tungod kay naa sila specific nga rason nganong gilibre nila ngon ang ganahan sila atong bata.
So nakita na mo ganina and then among giagda nila og paniud to and then didto na ako na ila-ila kinsa tong bataa. Kasi pa na to? Nagplano na mi unsa among i-podcast niya na abot pagidto siya and then abot sa point nga kami naka-realize mi nga pastilan ning bataa no kaning naman gani siya yung mga rason to be happy, to be Yeah. thankful. Pero kami kita ani usahay mareklamo pa ganita. Pero in Tinuod. fact naatay makakaon tag katulo sa isa ka adlaw. In fact nga naapatay ikagastos sa tong kagalingon, di ba? Yeah. And then moreklamo po yun ta. Di pa ta contented usahay. Tinuod. Like, Contentment. Secrets Contentment. to abundant joy is contentment. contentment. Another. like, I realize ba na kung kanang dili siya tong usually ng mga bata atong encounter ba nga lang kanang mag-demand good. Like, even if like, dili, kung ba, naaman siya yung mga problems, no? Pero dili ni mo makita ang bata ba nga na problem. Malipayon bitaw siya, no? Yeah, Ano like, makita ba? ano ko nga, sige lang, yung ani, naaghapon siyang mind ba nga, I need to have, ay kanang mag-spare siya, kanang, sama? Kanang iyahang kuan ng gahinan, nagpagkaon iyahang, Nana yung siya panlantaw siyang pamilya No, ba? lahi. Nana siya yung sense of responsibility ba? yes, nana siya yung ana. So, grabe. Gi-ordera na mo siya, gi-ordera na to og paniud to, pero wala niya tiwas. Gurat niya, gihurot. Bay, tiwasan na ni Bay. Siya, dili ko, kay ako pa nang iputos. Kay hatag na ko sa ako ang manghod. Yeah. Eh, syempre, basta, grabe kayo ang, grabe ba kanang sa mga ginagmay nga mga panghitabo, badaghan jay kag ma-learn and then you can appreciate life more. Ma-fall in love ka with Appreciate those little things, no? Start gid sa Okay mga naman. gagmayng butang. Dira ano mo tungod ato na appreciate niyo ba nga hala ka no kanang pasalamat gani ko kay naa pa koy ginikanan, Yeah. naa pa koy inana. Astilan. Bye. Okay. Murag dili bata ako nga istorya ganina. Murag 25 years old. Grabe ka. Istorya Nagyo po nimo siya. siya kinabuhi, maayo pug kayo. Kayong maayo po siya Bukan. mo ano no? Maayo pud siya may istorya pud. Nya pag human gud niya dito sa toa kani adto siya dito adapit sa Situs dato na siya gitabangan nga sana? Oo, basta mo na to siya. Nya siya gitabangan nga mama ba to or nanay? Oo, Nanay, gialsa, nay, gialsa, Ngay, sa- gialsa. Ako, grabe bataa. Kung ingana pa kong edad, magtumbalata. Wala ko ingatong akoan. Sense of responsibilities, pero grabe yun. Like contentment. Satisfaction of what you have. Even in the simple things. Hi, thank you Lord. Thank you Lord. Okay, so now we are on the little learnings, ladies Little and gentlemen. learnings. So this time kaning part sa amo ang program is that this is when we would share texts from the Bible and of course a little learnings sa ato ang tibuok nga naisgutan sa ato ang session. So, kinsa una, Car? Ako, ikaw. Go. Okay. Sige. Ikaw? Ako. Sige, go. Sige, ladies first. Ikaw. So ako kay makita ni siya sa James. James, pwede mo? James chapter 1 verse 2, it says, "My brethren, count it all joy when you fall into various trials." So in the other, siya, like mangita tag para mas understandable. So, as for me, I would like to share this Bible text found in the book of Romans 14 verse 8. It says, if we live for the Lord. And if we die for the Lord. So, whether we live or we die, we belong to the Lord. Amen. Romans 14 verse 8. So, kung magkinabuhi ta nga naadra sa tiilan sa Ginoo, kung mamatay man galing ta, at least atong siguro doon nga ato ang kamatayon na ata sa sabakan sa Ginoo, so that whether we live or we die, we belong to the Lord. So it says here,
Dear brothers and sisters, when troubles of any kind come your way, consider it an opportunity for a great joy. So even if you experience, bad or good, consider it in a pure joy as joy. Whether bad or good, ayaw kalimti ha. Whether bad or good, consider it As a joy. something to be joyful of. And Grateful joy. as we kuan ka na approach to the end of our segment, gusto na ko i-share ning nga poem from kaning nga libro Ripples of Joy by Cheryl Kirking. Dugay na kay ni. Nadre, drop a stone into the water and in a moment it is gone. But 100 ripples circle on and on and on. Say an unkind word to someone in a moment it is gone. But 100 ripples circle on and on and on and on. Share a loving deed of kindness, and in a moment it is gone. But 100 ripples circle on and on and on and on. So, importante dira, kung mulabay man lang itag bato sa lake or sa sapa, let us make sure that that stone is a loving deed of kindness. Kamis kag dali ra kay na mawala, paglabay nimo ana, wala dili na nimo na ma-touch na nga stone pagbalik. But the ripples, you can surely see that it would be rippling on and on and on, meaning mas spread gyud siya sa tao gusto nimo or miskag kanang dili nimo intended nga hatagan mo, spread gyud na nga kindness or a loving deed. So, mo na to. Daghan Nice. kayong salamat sa inyong pag-stay sa amoa with I think almost 1 hour or 1 hour kapin. Daghan kayong salamat sa pag-spend og time, and I believe also nga daghan gyapon kay tag dili sayang ang oras kay Yes. daghan kay tag natun-an sa ato ang episode 3 sa Bonfire Sessions, which is Secrets to Abundant Joy. Ito, ma'am, nakay gusto i-promote, of course. Of course, amo kamong. So we are encouraging you to share this video kay para daghan pod ang maka-experience og abundant joy. And also, like, thank you for your support and to our listeners, and as what you've said, share your secrets to abundant joy. Okay. Yes, sa atong comment section. Ayaw kalimot og click the follow button. Kindly please like and share. And of Yeah. course, we would also like to promote our pages. Follow Little Faith and Adventist Media Panabo for more content such as this. Og paabot lang ta pohon sa amo ang Spotify. We will be updating you pohon. Wow, yes, pohon. Kaya lang. And then I think ibili na namo amo ang very famous nga tagline, Yes. which is always remember All it takes is a little faith. This is Klein, your host, ang inyong admin sa Little Faith. And this is Kara. Goodbye, guys. Bye-bye, maayong Friends. adlaw sa iyong tanan. God bless you. Amping pirme.